Ang ilang pagkaon guys kay wala na nako butangi og milk. Unya makatawa ko kay mo anam silang hangad nako. Nahibong sila lahi naman ni og taste oy. Ganina pagbutang nako gatimi-timi pagkaon kay wala may milk gisagol nako. Karon basta hapit na mahurot ang food, mauna na magkuan na sila mag-ilog-ilog na o wala na, hurot na. Hurot na. Ikaw Chinita. Chinita. Chinita ning gamay na mo. Nakakaon ka? Ha? Wa ka na hotde? Hinay ra ba ka ni kaon? Ikaw bang kabang na mo? Sus. Nakakaon na si Chinita. Mga libang na po na pasudlon diri sa kusina. Sus kay naaman masuko man na si Lucas. Samukan siya kay kuninitan man siya sa mga itoy. Nya maluoy man sad ko sa mga itoy iyahang banghagan kay samukan lagi siya. Unya maluoy pug ko pagawson si Lucas kay tibok ra bagabi ani naa na siya sa gawas kay nagbantay sa atong balay. O dapoy usa maupod na si Uli pod. Magdali-dali po ni siya pangitag pwesto asa siya mulikay basta igawas na tong mga itoy. Kaya mo man ang gipangalihan diha Gialihan na namo diha kay para di kasulod sila diri sa kusina. Anha ra gyud ilahang pwesto diha. Unang usahay og maglimpyo mi dinhi. Amo silang pasudlon diri sa kusina padagan-daganon namo kay kuan kanang aron di samok ba magmap diha dapita. Unya ikauga amo ana pud silang pasudlon diha. Mao lagi si Lucas amo pong pagawson. Sus Ginoo. Kaluoya pud taon ni Lucas no. Kas, sikag pangaut. Luoy man pud pagawson si Lucas no. Kay aron lang gyud makasulod diri ang mga itoy no. Imuha ra ba jud ning original nga pwesto diri kas no. Mga pide ay ko guys unya gamito na gyud nako ang mug nga hinatag sa akong amiga. Naya nga akong coffee kay gisagulan akong milk. So kani siyang mug kay personalized gyud ni niya gipahimo. Nindot kayo kay nay nakabutang ba. Believe in the magic of the season. Unya na ay panganak ko Dugay kay ni nako nadawat kay tagtaon man may wa nagkita og personal. Mga kuan na March man siguro karong bulan na nakahigayon mi kita. Kaya ang gitunol nako. So thank you kaayo Ma'am Rose. Aning imuhang pamag. Gamit ba kayang magno basta kuanta ka ng hingapi. Nabutangan nagpaabot na lang ko og inini tubig guys kay aron makakape na ta. Butangan di ay nato gamay sugar guys kay kuan pares man nato ang kape ug pan. Para dili siya tabang ba. Gamay lang. Gamay nga sugar. Ayan. Kailangan na may milk. Mga unta pamahaw guys. Mauna ni akong pamahaw kaning pan. Pan bapalisan o kape. Na si Lucas dire o sa kong kilid ga atong
Guys, atuan ang atuon ang saging kay namunga nang guys. First time namunga sa atong saging unya atuang putlon ang puso. As kuya amay naglimpyo sa motor. Nay atong putlon ng kapayas bay laki man ni bay. Laki nga kapayas uli man ni mamunga ato lang sa uning putlon oy. Tambaw ra ba kuno ni og dinggi? Tambaw og dinggi ning laki nga kuan kapayas. Oh. Hi Cream. Cream akoy. Muduol ko diha ha kay ato ang putlan og puso ang saging ha. May lamag di ta maligid ani. Time sabi. Ay nako. Uy. Ato ang putlon ning puso sa saging cream. Makakaon na gyud tag saging cream o. Tinanom ni Tatay Cream. Cream no? Cream? Tinanom ni Tatay Cream ang saging. Buyag naman ni si Creamy, oy. So, dire na to putlan ang atong saging. Anak kay para mo tambok ba siya? Da. Kuan ra gyud ni. Kuan ra kasipi, tulo ra kasipi man ang ato ang saging. Pero arang-arang na lang kay at least namunga siya. Napod siya iyahang saha. Ang katong usa saha na sad na niya kay ang katong iyahang inahan namatay man naungan man so aning nangka. So to ara di man na nato ma kaon ang puso kay lahi man ni nga klase nga saging. Daghang ero ay mo nang nasaba sila kay naay nagpasupasong nga ero. Mo nay mga kontra ni Lucas o to na si Lucas. Hinduol na si Lucas. Iyan ang magkuan na sila ron. Magbugno syagitanay na sila ron. Ato ang kanang tan-awon bantayan nato kung magsyagitanay ba sila. Maunay nagkuha sa dunggan ni Lucas. Daga na si Lucas adto to dito magsyagitay ron. Ang bunga sa atong kapayas kay wa gyud siya ni dagko. Pila na ni ka semana o buwan na manggani na wala man sila na nagko ngana ra man sila kadak-a. Aw kagamiya di ay ang punuan ra man niya moy dako kaayo. Pero ang iyahang bunga kay di mo dako, murag mga tagak. Putlo na lang ni nato oy kay aron di mo dako siyag taman. Ang punuan ba? Dako na siya din ha o. Putlo na lang na nato kay hindi ta maglisod og hipos unyag mo dako na ng punuan anak. Hello. First time na mo guys gipagawas na mo sila diri sa Nataran o. Ang usa ka hindi kay bawo mo ambak. Tara nahibilin. Ako man na siyang gipakanao ganina pero hinsaka man siya balik diha di na kay bawo mo naog diri balik. So, ang among mga toy-toy na adin ha. Di man pud mo ambak diha naay lang mama kauban. Di no ka naog si Chinita? Ha? Dili na ka mao naog si Chinita di ay? Ang Chinita, expert na kayo ng mga kauban niya, expert manaka, expert mo naog dito. Dara kayo.
Naawa ang buhok ni Uli guys. O nagpahak-pahak kay akuan ni siyang giputlan og balhibo. Kay perting bagaa guys, unya magsige siya kanang halhal ba, murag initan siya kay baga manggug kaayo iyang balhibo. So mao nang nagpahak-pahak siya kay ako anang gigunting, so at least na hayahay iyahang paminaw. Kay perting inita karong panahon na guys, uy. So mao na nga gipanipsan gyud nako ang iyang balhibo. Nagunsa mo diha, ha? Nagunsa na among mga palangga sa gawas, uy. Nagunsa na among mga palangga, uy. Uy.